Adlaw karon nga Martes sa Petsa 29 sa buwan sa Hulyo 2025. Ato usab gisaulog ang kapistahan sa tulo ka managsuon, Santa Marta, Santa Maria ug San Lazarus. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Mga igsuon, maghigugmaay kita, kay ang gugma gikan sa Dios. Ang nahigugma sa iyang isikatawo, anak sa Dios ug nakaila sa Dios. Ang wala may gugma sa iyang isikatawo, wala makaila sa Dios, kay ang Dios gugma man. Gipadayag sa Dios ang iyang gugma kanato, pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak nganhi sa kalibutan, aron makabaton kita sa kinabuhing walay katapusan, pinaagi kaniya. Ang matuod nga gugma mao kini, dili kita mao'y unang nahigugma sa Dios, kundili siya mao'y unang nahigugma kanato, ug gipadala niya ang iyang anak aron pinaagi kaniya mapasaylo ang atong mga sala. Mga igsuon, kung ingon niini ang paghigugma sa Dios kanato, nan maghigugmaay kita. Wala pay tawo nga nakakita sa Dios, apan kun maghigugmaay kita, magpuyo kanato ang Dios, ug mahingpit dinhi kanato ang iyang gugma. Masiguro nato nga anaa kita sa Dios ug anaa kanato ang Dios, kay gihatag naman niya kanato ang iyang espiritu. Nakita nato ug gisugilon sa uban nga gipadala sa amahan ang iyang anak ang pagluwas kalibutan. Ang magpahayag nga si Jesus mao ang anak sa Dios, anhaa sa Dios, ug ang Dios anhaa kaniya. Ug nasayod kita ug nagtuo nga gihigugma kita sa Dios. Ang Dios gugma, ug ang nagkinabuhi subay sa gugma anaa sa Dios, ug ang Dios anaa kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, o Ginoo. Ug daghang mga Hudiyo miduaw kang Marta ug kang Maria aron paghupay sa ilang kaguol gumikan sa kamatayon sa ilang igsuon. Sa pagkabalita ni Marta nga taliabot si Jesus, migula siya aron pagsugat kaniya. Apan nagpabilin sa balay si Maria. Si Marta miingon kang Hesus, "Kun dinhi ka pa lamang, Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsuon. Hinuon, nasayod ako nga bisan karon mohatag ang Dios kanimo bisag unsay imong pangayoon." Si Jesus miingon kaniya, "Mabanaw ang imong igsuon." Siya mitubag, "Nahibalo ako nga mabanaw siya sa katapusang adlaw." Ug si Jesus miingon kaniya, "Ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay, mabuhi, ug ang tanan nga buhi ug nagtuo kanako dili gayud mamatay. Mituo ka ba niini?" Ug siya mitubag, "Oo, Ginoo, mituo ako nga ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga moanhi sa kalibutan." Mga igsuon, ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.